Patay ang first-year nursing student sa usa ka universidad sa Mandaue City. Human gituha ang natagak gikan sa taas nga antana sa tunghaan. Giimbestigahan pa ang hinungdan sa hitabo. Ang live report kabahin ini aniya si Nico Sereno. Nick. Yeslan na ukay kini usa ka dakong universidad sa Mandaue sa nahitabo sa usa sa ilang mga estudyante kaganihang buntag. Daling miresponde ang kapulisan sa Mandaue ug mga sakop sa city disaster ngadto sa campus sa University of Cebu in Lapu-Lapu and Mandaue sa Barangay Look. Mga alas 9 kaganiha gialarma ang gikatahong pagkatagak sa usa ka estudyante gikan sa high-rise building sa eskwelahan ug nakit-an na lang kini sa hawanan. Dunay doktor sa tunghaan nga mihiling sa 19 anyos nga biktima kinsa nakabsan gyud sa kinabuhi. Gipadangat sa school official ang ilang pahasubo subay sa pagpahibaw nga nagpadayon pa ang investigasyon kung unsa gyud ang lintunganay sa nahitabo. Sa pagkakaroon ang mga opisyalis sa university nagakuha sa mga detalye, no, kung unsa ang mga hinungdan sa mga panghitabo sa dapita, so sa mga detalye, no. Ang pinakaimportante karon mao ang paghatag og maayong kaning atensyon ngadto sa kaning maong estudyante, no, ug sa pamilya. Bisan ang kapulisan di pa gyud makatino kung unsa ang hinungdan niini. Asoy sa hepe sa Police Station 5, Police Major Philip John Libres, nakahipo sila og CCTV footage gikan sa 7th, 8th ug 9th floor sa building. Apan walay CCTV sa 10th floor nga gigikanan niini. Una niini misud pa kuno sa klase ang estudyante ug nabantayan sa iyang mga classmate nga gipaningot pag-ayo. For the investigation, sir, but initially, sir, takuan, sir, man usa, sir. Talaga. So, ako pag-interview ang iyang mga classmates, sir, on sa ilpuan, sa iyang mga suod, o sa iyang ginikanan, sir, para makakuha na to, kung sa gyud. Mato di Police Major Libres, mihangyo ang pamilya nga dili ibutyag ang identity sa namatay. Suma pa, maayo man sab ang performance sa maong estudyante sa klase. Hinuna dunay tambag ang kapulisan kung doon na magani gihambin nga mga problema. Ato siguro i-monitor siguro ang atong anak at sa kuan nga wala jud wala di sa kanang sa igsuon o sa inahan sa paison laki wala jud ni siya nakita nga na problema. Mga ginikanan siguro nga patunay mga atong mga anak dapat atong istoryahon sa nabay problema. Giklaro sa kapulisan lan nga hangtod karon wala pa sila'y matino nga posibleng hinuna ug padayon pa ang ilang investigasyon sa nahitabo. Misugyot sab sila og autopsy sa patay nga lawas. Lan. Daghang salamat Nico Sereno.